Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa unom na kabulan ang gisabak ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga ulay nga ginganlag Maria. Kasulunon siya ngadto sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Miadto ang anghel kaniya og miingon, "Paglipay, ang Ginoo naguban o nagpanalangin kanimo pag-ayo." Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel, ug namalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, "Ayaw kahadlok, Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Ikaw magsabak og manganak og usa ka batang lalaki, ug nganan mo siyag Jesus. May mo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang kagikan nga si David. Mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian." Si Maria mingon sa anghel, "Unsaon man pagkahimo nini nga wala man ko'y bana?" Ang anghel mitubag, "Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo o mapabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod nini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Elizabeth. Giingon nga dili siya makaanak, apan karon unom na kabulan ang iyang pagsabak. Bisag tigulang na siya, kay alang sa Dios walay dili mahimo." Miingon si Maria, "Sulugon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti." Ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Dalaygon ikaw among inahan, Santa Maria, Birhen ug Rayna. Imong gipakita kanamo ang mga hiyas nga angay namong mabatunan aron mahiduol kami sa atong Dios. Ang imong pagkamasinugtanon bisan pa sa mga kahangawa. Ang imong pagkamapaubsanon bisan pa sa mga kasakit. Ang imong pagkamaampuon bisan pa sa mga kalisdanan o kabugnaw. Nagpaligon kini kanimo o nagdala kini grasya o kaluoy gikan sa Dios. Iampo kami o among inahan, Birhen ug Rayna, nga magmatinumanon pud kami, nga magpaubos kami sa kaayo ug grasya, nga magsangpit kami matag higayon sa atong Dios makagagahom sa tanan. Santa Maria, Birhen ug Rayna, iampo mo kami karon ug sa gihapon. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo ug pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share ug follow aron makaabot pud kini sa uban. Ug nga bendisyonan ka ug ang imong pamilya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.